Libo na guys. Libo na kayo mga kalubihan. Munga na ba niya guys? Charan! Po kayo ang kapotrang lubi diri guys. Gusto ka mo kaon ara doon. Una kay diri guys. Singot sa iyo sa kapuntagon guys. Tapos kaya ang silaw sa silaw. Ituro nila. Sugod na po siya guys. Oh. Sugod na po siya. Doon na ni siya pamunga na po. Maninindot nga lubi guys. Pwede ra ka magbarong. Nakaon na kagutong. Back to you guys. Manasa dito guys. Tambok sa tas kumpay guys. Kumpay nga mais. Tara guys. Tambok sa kumbaka guys. Tambok sa kumpay guys. Kumpay nga mais guys. Kaon ng baka. Ban? Ano ban? Ito guys. Sama ko guys. Kaon ng baka sila guys. Hi ban! Hindi kasama ko dali guys. Back to you guys. Gusto ka maglamaw guys. Tapos na ito. Guys. Wow. Papa. Tapos na siya guys. Pwede siya pa online. Guys. Back to you guys. Alitan na windows ko guys. Yang galimpyuhan guys. Yang mo. Sanggutan. Yun na ang lobby guys. Ang lobby guys. Buk kayo. Dadah. Yang sanggutan guys. Baru bersedia. Ini guys.
patag guys. Semuanya kayak kelebihan. Ganito siya sa mong garden nga taong guys.